Yes, nagbalik kita din sa atong mga greetings. Atong ipanimbaya diha sa tanan, magtanaw sa Hope Channel, labi na sa akong papa ug mama, sa akong mga igsoon, labi na sa akong kauban sa simbahan, sa Tablon, sa Sidio. Kini si Marlo Maratas. Salamat. Okay, daghan kayong salamat sa pagpakig-uban kanamo ug ingon man sa atong mga sponsors nga sa kanunay nagahatag kanamong suporta dinhi. Natay caller on the line. Hello, good morning. Good morning. Good morning. Yes, good morning, sir. Unsay tubag sa atong question? Pila ka adlaw og 40 nights, ma'am. ha? 40 days and 40 nights. Kumpleto kayo. 40 days and 40 nights. Let us see if the answer is correct. 40 days. Okay, 40 congratulations. nights. Congratulations, Leo. We'll talk to you about how to claim your prize, sir. Thank you for calling. Napaki-greetings, sir. Wala na. Salamat. Okay. Thank you. Sige, sigo to siya greet dire. Lagi, wala po nato na pangutang tagasa siya, no? Si Leo na lang. By the way, I believe apology has to be made. Kaya nga akong na-mention kanina, gikan sila sa Bugong Taas when in fact, gikan sila sa Valencia City Central Church. Pasaylo kayo mga kapaglaon. Og mo ang atong mga bisita karon magtapok pa sila dinha sa atong pikas nga set kay naa pa sila ilang mga greetings. And karon na tay greeting diri panimbaya kang brother Jamboy Duran. Thank you. Panimbaya pod kang Marmar kauban sa iyang anak diha sa Upper Carmen. Happy Sabbath. Happy Sabbath, Mar. Oh, good morning and greetings to Umungos family, especially kay Shai Shai and Ching Ching. Gimingaw nami sa inyo from quite our youth. Happy Sabbath. Okay, good morning. Among gipasalamatan diha, Boss Rex Gonzaga, kauban kang Ma'am Rex Gonzaga. Daghang kayong salamat sa support sa panimbaya sa Kabuntagon. Og sa tanan nato nga mga sponsors, daghang kayong salamat sa walay puwas, walay hunong nga suporta ninyo sa atong panimbaya sa Kabuntagon. Happy Sabbath sa taga Makabalan, Seroy family, Muoy family, o Gulisaw family. Good morning and happy Sabbath. Panimbaya diha sa Sinunok, Sinakaban Church. Sa mga Enot family o Amors family, especially kay Yan and thanks. Ako panibayaon ang Pasco family, Tulog family, Kablinda family sa Muswan, ug Mundigo family sa Muswan. Ang mga pamilya na among kailatanan sa Muswan, no? Masamikos, and then Bayawa family, Supremo family. Mayang adlaw ang ipapahulay kaninyo. Sa pagpadayon, good morning panibaya sa Kabuntagon and happy Sabbath. I-greet na ako akong family nga si Toots o si Tats. I-greet po na ako akong mama ug ako mga igsoon sa tanan nako nga mga pag-umangkon. Greeting gikan kang Melvet Ebal. Sir, ma'am, happy Sabbath. Greet ko sa mga igsoon sa Upper Carmen Cagayanero Central Church, sa mga Kanama. Happy Sabbath from Bobot, Kanama. Okay, panimbaya po din ha sa akong mama nga mag-celebrate sa iyong birthday karong Monday. Kantahan na to, kantahan. Happy birthday, Okay, kanta. 50th birthday. Celebrations are always delightful. Kay Night Food. At least nakabalik na sila. Yes, og sa tanan. Kapano ba ka nga atong na mga celebrants si Awing ang nagsolo? Yes, ako pirmi. Always, basta wala si Lovely, pirmi ni. Og sa Pero tanan na to. nag-goal ka karon, no? Nag-goal ko kay wala ka. Kaya na si Lovely. Before mo kanta si Lovely, ato pong ayapin na nato tanan nga Ang tanan nag-birthday. Kaya nag-greet. usahay, maulahin Ay, na to nag-birthday. basa dire, dili na to mabasa ang nga birthday. Sipat. So, kanin tanan nga nag-birthday, apil na ni sa kanta ni Lovely. Okay, go Love. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Sa birthday sa nakuha na. Happy birthday to you. Maayong adlang natawhan sa tanan. Sa tanang nag-birthday. Happy birthday Ako ninyong pong i-greet ang tanan. Maroon family o si Roel. Kinsa ka na si Roel, no? Okay, Adrigado family. Dili na ako mabasa. Kagikuha na. Okay. Bangka family, Bautista family, Kabanting family sa New Jersey, USA. Oy, not a viewer from New Jersey. Kilog Wilbert and From Duayan USA family, also. Campañero family, Arellano family. Happy Sabbath ug may buntag kaninyong tanan din ha nga nagtan-aw karon. Ako pong gipasalamatan sa kanunay ang media Qatar Media Team diha sa Doha, Qatar. Sir Jojo Garzanes, Sir Emerson Molina, Ma'am Peggy Santos Molina, and sa atong mga 1,000 missionaries diha sa Korea. Happy Sabbath sa inyong tanan. Yes, happy Sabbath. Great na ko, panibaya sa Kabuntagon ni Mr. and Mrs. Pamilya ni Mr. and Mrs. Pastor Sigaw, Mr. and Mrs. Claro Kapinpuyan, Mr. and Mrs.
Gadiani family and Pastor Buscato. Happy Sabbath to all. Greetings from Mr. and Mrs. Jason Buscato. Good morning, greet na ko sila Ma'am Lagunday and Pastor Lagunday, Nonoy, Toto, Bibi, og sa ako classmate sa Gusa Church, si Ria Adolfo. Thanks and happy Sabbath. And good morning and happy Sabbath panimbaya sa Kabuntagon. Sa akong panimbaya sa akong mga gwapa nga ig-agaw, Jayan Dahunan, Jenna May de Quilmo, Cherise Pearl Dahunan, Janille Don, Jessica, Francines, Mariel, Apple, Tibibing, Usatan, nga wala pa na-mention. Happy Sabbath from Leia. And good morning and happy Sabbath panimbaya sa Kabuntagon. I-greet na ko akong family nga si Tots o si Tats. Greet po na ko si Mama Beta sa Raos. Greet po na ko akong mga igsoon nga sila ng Dol, ng Dor, ug ing-ing. Usatanan ako nga mga pag-umangkon greetings gikan kang Melvit Ebal of Tinaw Church. Sa pagpadayon, of course, atong imbitahon ng atong mga kapaglaw nga pwede sila mabisita ko niya sa Cagayan de Oro City Central Church. Kaya dito makikauban ka na ito ang Airstrings o ang Yesheron. And by the way, ang Yesheron, na sila yung mga greetings din para silang family. They would like to greet Sanchez family, Alboria family, Tulog family, Pasco family, Labitat family, and Librando family gikan from California. Okay. Happy Sabbath and good morning. Good morning. Greet lang ko sa Fudulin family nga taga Upper Carmen Zone 11 ug sa tanang mga taga Carmen Church. Good morning sa inyo tanan ug happy Sabbath. Akong ipanimbayas ang mga brothers and sisters sa Gusa Church ug sa akong mga anak sa Pede family, Valiente family. Thanks and God bless us all. Ako pong pasalamatan si Mr. and Mrs. Kura Wahiman, Warden and Mrs. Tagarda, Mr. and Mrs. Ephraim Asenas, diya sa Gusa, Honorable Kagawad Mugod, Mr. and Mrs. Shepada diha sa Central Church, Mr. and Mrs. Gibengkan, and Mr. and Mrs. Pastor and Mrs. Aguilar. Og si Awing na ang mo continue. Okay, hello and Hope Channel, happy Sabbath. I would like to greet Baang family, Wagan family, kay Tuna family. God bless all. Regards to all. Akong pasalamatan ng atong matanan ng mga sponsors diha sa Central Church. Dili na to mga nganlantanan. Sa next Sabbath ato na nang mabutang sa ato ang mga screen. Happy Sabbath kang Lolit Payo, Helen Bongkawel, Tulog family, Ligario family, Villar Mia family, and Sumagaysay family gikan sa ato ang Yeshurun ug Airstrings. Gusto mo na panibayon, Otro, si Mr. Jerry Humok and his family. Happy Sabbath, sir. And then Maraon family, both of Valencia and Zamboanga del Norte. Happy Sabbath. Lizel May Bandola from Dudong Patrick. Regards si Dudong. Guardarama family of Impasugong. And good morning, panibaya sa Kabuntagon. And happy Sabbath. I-greet na ko akong family. Sa sila Toots. No man naman na siya. Kipadayon natin Charm. Panimaya sa Panal family. Sige na kong kasapnan. Sige signal. Okay. Sige kong paningilasa na mga lista ng sponsors. Okay. Okay, panimaya diya sa Panal family, especially to Ma'am Eunice Panal and Danny Panal. Malipayong panimaya ninyong tanang staff sa Hope Channel. Happy Sabbath. And panimaya also to Winnie, Yuli, Fred, Neng, and to all the brethren of Quite Our Church. Malipayong pagsimba sa tanan. Lastly, panimaya sa akong husband. God bless us all. Good health from Debni. Okay, panimbaya sa Kabuntagon, akong i-greet diha ang Sonten Church sa Bulwa. Gikan kini kang tita nga naa sa balay, Tita Janelle. Happy Sabbath. Thank you from Imalin. Alright. Manimbaya sa Kabuntagon ug happy Sabbath. Manimbaya ko dira sa pamilyang Merinelio. Sila Brother Ondoy ug Sister Inday diya sa Barangay Puntod uban usab sa iyang mga kaanakan nga mga cute nga si MM, NN, Jejo, Beryang, Geneva ug sa tanang iglesia sa Iglesia Adventista. Happy Sabbath. Good morning. Manimbaya sa Kabuntagon ug happy Sabbath. I-greet nako ang mga gwapo-gwapa nga si Camille, Jaya, J. Mark ug si JR. Pastor Pito, good morning. Pastor Gunday, good morning. Pastor Bang, good morning. Happy Sabbath. Okay, amo po pasalamatan ang Nanuri International School. Yes. Na din karon si Pastor Pitugo na misita ninyo ang among manager diri sa Hope Channel og na siya mga hangyo. I hope nga mag-grant ninyo ang among mga request sa tanang mga staff sa Nanuri International School. Thank you so much. Amo pong invite ang mga singles professionals, Ate Charm. Yes, okay. Yes. Para makatigom na sila daan. Aha, ganito, Ate Charm. Wow. Boracay. Yes, Boracay karong. Wala na may labot. Karong April 19. Wala na may- April 19. April or May? May. May 19 to 24? Yes. May 19 na ito. Sige, Yes, Ayaw, so, ayaw na. so kanang magtigom na tadaan kay Yes. sa mag-andam Single taog. taan, Mag-andam taog singles professionals. Mag-andam taog 2,500 lang para dito Wala. na mismo sa Sa accommodation and pagkaon entrances. tanan.
Pero So, way labot ang ang airfare. ang mga pamility so ato agyud ng tiguman. Okay, amo pong gipasalamatan ng mga sponsor nga naghatag og gigayon sa Touch of Hope. Ang Touch of Hope is a new segment sa Panimbayan sa Kabuntagon. O abangan nato karong next Sabbath, aduna tay pamilya nga gitabangan nga balik Yes. sa ilang panimalay. So, ato gyud sang tan-awon kay nindot kayo ang story nila and hinautunta nga ma-inspire mo sa among bag-o nga segment, ang Touch of Hope. And amo po yung gipasalamatan daan ang atong mga partners sa Touch of Hope para sa anniversary special sa Panimbayan sa Kabuntagon. Mo na gid siya ang title sa every community service nga among himuon sa matag barangay or sa matag lugar nga diin pagahimuon sa Hope Channel, Touch of Hope. Okay, Adventist Medical Center nga naminaw. Ang Adventist Medical Center nga naminaw O karon. nagtanaw. AMC. Okay, Yes. Iligan, Valencia, Hinguo, wherever asa na siya karon, among mga greetings niya kaninyong tanan. Yes, og unya moadto mi sa Central Church, sa Gusa Church ug diha sa SPUC Garden. SPUC kay maghimo mi gamay nga mga videos. Og para kang Daryl nga ni sa moto kagwapo. Mga Amen. kapaglaom. Ayaw kalimot nga usa ka liso sa matamis nga pahiyom. Inubanan sa putli nga gugma sa pakigdait. Pag tinabangay og pagkadasig. Magbunga kini og ligong pundasyon sa atong pagkakristohanon, ang dungog ug himaya atong ibayaw sa atong Ginoo. Sa sunod Sabado, same time, same channel, kami kanunay kaninyo naga Panibaya sa Kabuntagon. Okay, Lumapas, Vincent, family. Nico. Greetings! Ikan sa... Tanaw sila mata Yes, na Nico. Sharon. Airs Rings, Yes. thank you for coming. From Okay, Valencia, adto kauban na sila sila mga unya dito sponsors sa- also. God bless Sa later. Church. Yes. Salamat sa datang mga sponsors sa atong mga singers and performers karon nga kabuntagon. Happy Sabbath sa among mga pamilya. Og mama ato mi sa Iligan. Uban kawing. Oh, bantaw. Yay! Thank you. Thank you, GK. Thank you, Jikoy.